Hindi ko na kaya. Kung saan niyo pagkaibalo nga usa ni siya ka trusted yun nga friend. Gusto tag tao nga kasaligan, gusto tag friend nga ma-share na to sa tong problem. Pero ang tinuod, lisod kay pangitaon ng usa ka tawo, usa ka amigo sa pagkakaamiga nga imog yung tinuod nga kasaligan. So mao ni ang mga qualities sa usa ka true friend nga pwede gid nimong kasaligan. Ang usa ka tinuod nga higala, dili mo biya nimo, pasabutan nga loyal siya nimo. Dili siya muuyon sa imong sala, pero magpabilin siyang loyal nimo bisan pag nagakomit kag sala, bisan pag na-fail ka o na-down ka. Loyal gapon siya nimo nga tabangan ka nga makabangon sa imong situation. Ingon ang Proverbs 17:17 nga ang usa ka tinuod nga higala, i-love yun ka sa tanang higayon sa imong kinabuhi. Dili ka niya biyaan, dili siya mo traidor nimo. Gina-encourage ka niya nga magagawas sa imong dili maong mga habits, gina-encourage ka niya nga dili na mo himong mga sala, gina-encourage ka niya sa paghimo og payo, labi na sa pagpaduol sa Ginoo. Usa na ka true friend, isa sa lisod kay pangitaon gyud nga friend kanang prayerful. Pero kung dili man ka kitang tao nga prayerful, at least usa ka tao nga faithful ug obedient sa Ginoo. Pangitang tao or friend nga mahinadlokon sa Dios, tungod kay dako kay nagtabang nimo sa panahon nga madawat ka. Makatabang siya nimo labaw gyud kaayo sa mga spiritual nga mga concerns. Makahatag siya mga spiritual advice. Tapos sa tanan, makapray siya para nimo. Pagkat ang